Karon I will be talking about living a life that pleases God. Sabi saya, pag kinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Gikan siya sa Colossus 3:23 hangtod 24. Basahon ako. Bisan unsay inyong himuon, himuan ninyo sa kinasingkasing. Ingon nga kamo nagaalagad sa Ginoo, dili sa tao. Nasayran usab ninyo nga may panulundon nga ihatag ang Ginoo kaninyo isip inyong ganti. Kay si Kristo nga atong Ginoo mao ang inyong gialagaran. Ang nagabuhat og dautan silutan sumala sa iyang nahimong kasaypanan. Bisan kinsa pa siya tungod kay walay pinalabi ang Dios. Moingon mo nga ay disqualified na di ay ko, wala na di ko'y apil ana. Kay bulayog man ko, badlungon man ko, or di man ko patuo. No mo nang word. Okay, paminaw. Ang Dios wala nagapangita og perfect nga tao. So kung wingon ka nga makasala man ko, di na lang ko diya mosulod sa simbahan. Ang Ginoo wala nangita og perfect. Ang Ginoo nato sama na siya sa doktor. Ngano mo adto man kag doktor? Kay naa kay sakit, di ba? Muna nga mo adto ta sa Ginoo kay makasasala ta. Magpatabang ta sa iya kay dili nato kaya. Muna mo adto tag doktor kay naatay sakit, kinahanglan tag tambal. Nya tambal nga insakto, dili tambal nga kita-kita ray naghimo-himo. Di ba? So si Lord lang yun ang tambal sa ato ang kinabuhi. Siya lang ang solusyon sa tanan natong problema nga dili nato kaya. Amen ba? O ang Dios nangita og mga tao nga ang ilang kasing-kasing kanang tinud-anay ba? Dili, wala siya nangitag tao nga perfect. Pero nangita pud siya tao nga mo-obey. Kanang tinud-anay gyud nangalagad ta sa Ginoo pero dili man pud ta mapabadlong. Dili pud ta maminaw og correction. Di ba? So, ang kinabuhi nga makapahimuot sa Dios, dili nagpasabot nga kinahanglan perfect ka. Kundili masinugtanon ka. Obedient ka, musunod ka. Kabalo ka nga maunay tama, kadto imong sundon. Making the right choices. So na ako'y tulo ka butang lang nga ihatag sa inyo, ha? Number 1, tumana ang Dios bisan walay nagtanaw. Basahon ako sa Panultihon 15:3. Makita sa Ginoo ang tanang panghitabo. Nagtanaw siya kanato. Dautan man kita umaayo. Ang Dios nakakita sa tanan natong gibuhat. Ang atong tinuod nga kinaiya makita lang gyud kung walay nagtanaw. Kanang ikaw lang sa kwarto ninyo, kanang naghigda ka, kanang nagunit kag cellphone nga ikaw ra isa, unsa gyud ang imong ginabuhat? Unsa imong ginatan-aw? Kana mo'y tinuod. Nakapahimuot ka ba sa imong gitrabaho? Kung naa ang Ginoo sa imong tapad, nagtanaw nimo, pwede ba nimo siya maingnan, Lord, oh, tanaw, Lord. Makaana ba ka? Kay diha gyud makita nga tinud-anay ka nagtrabaho. Kanang walay nagtanaw. Kanang magmatinud-anon ka sa imong pulong. Kanang imuhang mo ingong kag, oo, madto ko. Madto bagyud ka. Oo, buhaton ako na. Buhaton bagyud nimo. Oo, dili na lagi. Dili na bagyod. Hinumdumi, ingon ang pulong sa Dios. Makita sa Ginoo ang tanang panghitabo. Nagtanaw siya kanato. Dautan man kita, umaayo. Maunang kinahanglan magmatinud-anon ta.
Hinumdumi manubag kita una sa Dios, dili pa sa tao. Usahin no, kung kita mga alagad sa Dios, murag na immune na tani nga word. Pero inigawas na to dito, murag wala lang, back to normal. Hinumdumi, ingon lagi kuwaw, nagka-anam o kakuan ba ang word sa Ginoo. Doon lagi siya mo balik. Usahay gud mo ingon ko nga, haloy tanawa gud sa nakadautan ang kalibutan. Kinahanglan na gyud ta karon mutawag mo dangop sa Ginoo. Unya kung kita mismo personal nato, sarili nato di nato mabadlong. Unsa na lang naging contributor ka sa pagkadautan. Naging contributor ka sa pagka-cheater. Ayaw, dili ta mo apil ana. Number 2, serve with excellence. Pagtrabaho nga naay kahingpit sa imong kasing-kasing. Sa Colossus 3:23 ingon diri, bisan unsay inyong buhaton, buhata kini sa kinasing-kasing sama nga inyo kining gibuhat alang sa Ginoo ug dili alang sa mga tao. Importante gyud kay nga buhaton nimo nga para sa Ginoo. Dili para sa tao. Kung nagtrabaho ka, ayaw pagsalig nga maayo ko kaya na ko na. Dili na siya pwede. Kay di yun nato kaya kung wala ang Ginoo. Serve with excellence. Ayaw mo pagtrabaho tungod lang kay obligasyon ninyo ni. Iswelduhan man mi, so wa mi choice, wala may lain. Ayaw. Pagtrabaho mo nga daw si Ginoong Jesus mismo ang imong gialagaran. Ang inyong amo ba si Jesus? Unsa man ka mo serve kung si Jesus imong amo? Di ba? Lahi gyud. Work with excellence. Ako dili na ko kaya ni sa una, dili oy maingon jud ko na unsa man ning trabaho na ako runoy nga puro man ni paperwork. Pero inighuman ako no nga makapasar ko, dili na ibalik sa kuha, malipay kay kumingon jud ko, Lord, dili gid na ko ni kaya, Lord, ikaw na gyud ni. Salamat kaayo. Ang dungog ug himaya imuhara. Ana pud ka. Lord, salamat kay ko, Lord, ba nga imo kong gitudluan. Ayaw mo kasuko, tudluan mo, magpasalamat noon mo kay naay na madlong ninyo. Magpasalamat mo kay naay nitudlo ninyo. Kaysa magpalabi na lang gid mo nga ingon anak mo, asa na lang gid mo padulong. Next, number 3, last. Be tactful with your words. Unsay opposite sa tactful? Di ba tactless? Ang tactless, kana bitong pataka lag sulti ba basking makasakit. Wala na kabalo sa iyang ginasulti nga nakasakit na day sa iyang isig kaingon. No naay tao inana. Ang usa ka Kristohanon kinahanglan maalamon sa pagpili sa iyang pulong. Be wise with your words. Ingon sa Efeso 4:29, ayaw kamo paggamit og daotang mga pulong, kundili ang makatabang lamang og makaayo sa mamati kaninyo. Kinahanglan ang atong pulong dili makaguba sa tao, kundili makatukod sa iyang kinabuhi. Ang ato mga baba mahimong instrumento sa pagdasig o paghatag og grasya sa uban. Amen? Kaya ang atong gialagaran kinsa? Ang Ginoo, dili ang tao. Amen.